Pagsulod niya eskwelahan ditsog panunggab. O tara, sa tutulo pa to. Kani usa to. Sus Ginoo ko sobras 5. Uy, sa tutulo pat 5 unom. Uy, pasi og gipambuli kining duha or baka usa ni ini nila gibuli dito sa eskwelahan yan ingon po sila nga pasinto og gibuli kay kanang usa ang tupi anang usa para magtaklob sa suka. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Atong isgutan ato'y padayon pag-isgot kay matod pa duha ka mga anggulo karon ang gitan-aw sa kapulisan dito sa syudad sa Tacloban sa nahitabo nga pagpamusil sulod sa eskwelahan na niining duha ka mga ingon mga sukindig paminaw nga conflict with the law no dili man kun ni sila tawgon og suspect kasamang nisto. Dili man ni sila matawag kuno og suspect kun dili tungod kay mga minor de edad kasamang nistor ang tawag nila conflict with the law. Unya matod pa nga kaning ni ako no duha ka ang kaanggulo karon ang gitan-aw sa kapulisan dito sa Tacloban. Nining mo ni bag-o nilang kundiin ang bag-o nilang gisubay mao ang gitawag og mission kuno o tripping lang ba ang kining nahitabo mga sukindig paminaw nga pagpamusil dito tungod sa posible nga impluwensya sa gitawag og Gorbax nga online nga duwa. Straight to the point. Una tong nigawas maotong tuang nga buliing kasamang nistor nga base og ipambuli kining duha or baka usa ni ini nila gibuli dito sa eskwelahan yan ingon po sila nga pasinto og gibuli kay kanang usa ang tupi anang usa para magtaklob sa suka. Di ba kabantay kay kasumang nistor? Pananglitan ka na bitong imuhang topi. So muna ito mga bantayanan sa tuang mga ginikanan sa mga kabataan nato na kanang na ang buliing dili na mawagtang diya sa eskwelahan. Mismo ganis imon silingan na ama na kana na ang pagbuli kasamang nistor. Pero doon na tay balaod ana ang pwede nga makuan ka gukdon kas balaod ana. So kana daghan nagduda tong una nga basin tinud og buliing kay tanawa na yan tupi basi gibuli ni. Kaon sa mandong kana nagtupi ana nadakpa na. Kabantay katong tupi atong 15 anyos kasamang nistor. Katong tupi atong 15 anyos nga estudyante mga sukindig paminaw nga kiniskisan ba kabantay ka nang mga naminaw na to karon kabantay mo anong ingon nga samnay mong tupi mo taklob suka ingon ana nga tupi nga kiskis gyud kanang 00 gyud ang kanang na ang iyahan tupi dinhi sa isig kakilid palibot onya diri sa ibabaw no kaning sa ibabaw nato dapit sa alimpo kanang sa kanang palatap na sa babaw mauray na bilin maoy na bilin ba mo na ingon sila nga kuno nay matawag og taklob suka Ana na pa'y uban na taklob suka kato manang naang murag lingin bitaw na kasamang ni sir onyang kiskisan diri sa kakilid ra. Pero mo na nga kanang naang pero ingon sad sila nga daghan sad nga dili makatuo ba nga kung pure gyud nga bully, pure nga bullying ang rason ni ini murag dili makatuhuan kay kato mga dagwaya muran og wa may mosungog ato mga dagwaya. Kani hatagag pagtagad karon ha so duha ka mga anggulo ang gitan-aw karon either kining kaning duha ka mga anggulo ang gitan-aw karon kasamang nistor ang usa mao ning ni ang buliing ug ikaduha nga mas murag maoy palawman sa kapulisan nga tingali og dunay impluwensya kining duha ining pagtan-aw mga sukindig paminaw og kanang Gorbax so mo na nga to ni hatagag pagtagad karon kay
kining maon dula medyo makita diha nga matod ba violente kining dula kasamang Nestor. Posible ganin yang usa nila na influensahan ini kay mao kuno ni pirming dulaan din niya sa yaha nga cellphone. Straight to the point. So ni hatagag pagtagad karon diri sa tuwa nga pagkulo kabildo. Onya tungod ni ini gibana sa Cybercrime and Investigation and the Coordinating Council ang mao nga dula gibana karon, gibana temporarily gibaban kasamang Nestor kining ni ang maundua giban karon sa kaning Cybercrime Investigation and Coordinating Council kining ni ang mao nga duwa so mao na nga kanang na ang kaning taga cybercrime sad Investigation and Coordinating Council kahibalo man day mga kanan dula kuyaw nas mga bata ngano mang wa man yo na giban ni adtong sa una pa nga wa pay naka-influensahan karon usa pa nyo giban nga daghan nang namatay. Straight to the point. Daghan nang namatay usa pa ninyo giban pastilan bay mo lagi na kining gobyerno sa usahay usa ra mo lihok og doon na nay mahitabo mga sukindig paminaw nga dili maayo. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang SED ni pakanaog karon og sukos order batok sa Ateneo de Manila University tungod sa pagkamatay sa duha ka mga tinun-an nga basketballista. Straight to the point. So doon na gipatubag karon mga sukindig paminaw sa SED ang Ateneo de Manila University sa kamatayon ni adtong duha ka mga basketballista nga si Rene Baterbunia mga sukindig paminaw og si Divine Adili. Kasamang Nestor patubagon og unsay klaro ba nga doon na gyud lapses og unsa sa ilahang klaro pero posible sad nga kaning ni ang coach nila unsa man ang coach wala di ay mo kuha nila kanang naa nga wala di ay mo hatag og abiso ngadto sa tunghaan nga mao ni buhaton sa tuang nga mga bata wala di ay kana di unsa man in charge sa o wala di faculty wala di kanang faculty member or kanang naang nagikan gyud sa Ateneo de Manila University mga sukindig paminaw ang nikuyog or nigiya nila didto ang coaches ang coach ra gyud di ay kay kaning coach kuno ingumang asawa nga kaning coach do na ni di Princess Utok. Kana bang kuan ba kanang isog ni nga pagkaamahan kining maong coach o niya delikado kayos mga bata. Niingon na daan ang asawa ni kanang naan ining coach mga sukindig paminaw ang kaning si Baldwin kaning ilang coach niingon na dang asawa niya nga kapilanan niya warning ang Ateneo de Manila University nga kuyaw ng tawhana. Basta mga bata ang handol na kuyaw na ngano man na kaning Ateneo de Manila University nganong wa man gyud mangginano. So angay ba nga patubagon ang Ateneo de Manila University angay matarong. Ngano man pabungol-bungol man sila nga kini ra bang asawa o labi na og dugay na mo pagpuyo mga sukindig paminaw dugay na mo diha sa salag sa kaminyoon ang asawa makahibalo gyud kag unsay tara sa bana. Ang bana makahibalo gyud kag unsa imong asawa. Hinuon dili man kuno tanan ipangsugid ka sa Mang Nestor. Ana magyud kunoy kanang na ang magbilin-bilin man pud kuno gamayng itago ka sa Mang Nestor. Pero mo na nga daan namang ningong asawa nga ayaw mo kumpiyansa niya ng tawhana kay kuyaw na kun mo nay mudalas mga bata. Apan ang maong tunghaan nagpabungol-bungol lang yun. Nagpabungol-bungol ang tunghaan karon mabalik pa ba kaha ang kinabuhi ninin duha ka mga batanon in town nga mga tinun-an nga mga basketballista mga sukindig paminaw dili na muna nga kanang na ang pasagad ba pasagad mga sukindig paminaw ni nadanghag lang sa ning taga Ateneo. Sige. Onya samtang sa laing bahin ato hatagag pagtagad sa kapulisan dako karong uyon. Ang kadagkuan sa kapulisan mga sukindig paminaw dako nga uyon sa nga ipaubo sa 12 anyos ang criminal liability sa mga bata nga makahimo og krimen tungod kini sa nahitabo nga insidente dito sa Tacloban. Straight to the point. Dito mga sukindig paminaw sa Tacloban City manabalik ang balaod nun ni Senador Robin Padilla ni adtong Agosto sa miaging tuig si Senador Robin Padilla ni pasar og balaod nun
nga kinahanglan nga ipalower ang edad sa mga bata nga kinahanglan na nga gukdos balaod. 10 anyos ang giingon ni Senador Robin Padilla. Kinahanglan nga 10 anyos pwede nang prisuhon kasamang Nestor. Basta nakahimo og heinous crime. Kana bang linuog nga krimen, ha? Kanang linuog nga krimen pareha aning ni ang pag namusil nga mga estudyante nga mga batanon pakonsiderar sang heinous crime kasamang Nestor. Onya kana dapat kinahanglan nga pwede na siya nga makaatubang sa criminal liability. Kay karon gud sa tuang existing nga balaod kanang nang gihimo ni Kiko Pangilinan, ha? Dong Kiko, resulta na gyud dong Kiko. Kana si Kiko Pangilinan mga sukindig paminaw ambot og unsay nasulod sa huna-huna ana sa una, pero ang uban nga mga senador ngano ni uyon man sad. Kanang na ang uban nga mga senador ni kuan man ang principal author ni ining mao nga balaod mga sukindig paminaw kaning sa tuang Juvenile Justice Law, mo ni sang gitawag og Republic Act number 9344 og naila usab nga Juvenile Justice and Welfare Act of the 2006, no? Kasaman pero na-amend na sa pagka 2013, na-amend na siya nga kanang na ang 15 anyos ngadto 18 anyos or 18 anyos, o kanang na ang 15 anyos 16, 17, kanang mga idara kasamang Nestor, pwede na siya nga maimbestigaran, pwede na siya makasuhan pananglitan kung ang bata or kanang gaedad og 16 anyos o 17 anyos nakahibalo siya nga kanang yang gibuhat usa ka krimen. Unya kay karon ang mga bata karon kasamang Nestor dili man parehas mga bata sa una. Di man parehas nga karon fast learners naman ni ato mga kabataan karon. Daghan ng mga bata og edad pero taas na kaayo sab ang ilahang pangkuan ba? Tungod sa ka-high-tech na sa panahon. Tungod sa ka-high-tech panahon kasamang Nestor. So, ano ba na nga panahon na ba? Nga kaning kay karon og katunto ang ka Senador Robin Padilla nga proposal or kaning ni ang balaod nun nga gusto niya nga pamab-an ang edad mga sukindig paminaw. Kaning duha priso gyud ni. Priso gyud dos prisuhan kining ni ang duha ka mga batanon nga namusil. Pero karon tong 14 anyos man 15 anyos gitanggong lang usa sila para sa intervention ngadto sa DSWD. Pero ingon nga magatubang sila criminal liability dili. Dili sila magatubang tungod mga sukindig paminaw ni Kiko Pangilinan na nakauna-huna aning balaura. Pamita na maginikanan karon, tanaw ka maginikanan, mahadlok na mo pitol silang anak, pinaagi sa pagbunal, pagpaluhod og asin, katong corporal punishment sa una kasamang Nestor. Nga mo ito naandan sa una nga latiguhon tag lipak, latiguhon tag binugha. Paludon tag asin, paludon tag munggos, bitayon ta sako. Kana karwa na mismo ang mga teachers gani. Mismo ang mga maestra gibawala na magdalag stick kasamang Nestor. Sa una doon naman to yung mga stick na mga maestra, pwede makahapak og eraser, pwede makahapak og kanang na ang chalk. Karon wa na tungod mga sukindig paminaw, tungod sa kaluag sa balaod karon. So ang bata nakahibalo ang bata nga ay nakasala ko, dili raman di ko latiguhon, dili raman di ko bunalan, dili raman di ko pasakitan. Muna nga karon ang bata nagsalig sad anang balaura. Pero hinuon di man tanan na may uban nga maginikanan nga ang mga bata dili sa dingon ana nga na may uban nga mga bata bisan karon mo nang ingon ang uban nga kuan gihapon mo matter gihapon ang kana bitang pagdisiplinas ginikanan ba. Pagdisiplinas mga ginikanan naa gihapon. So muna ang importante kaayo nga ang maginikanan naa gihapon nato ang responsibilidad. Ninyo maginikanan ang ipon responsibilidad mo balik man gihapon. Usay ra ba mayon naginikanan mo na nakatunan niyo yung maestra? O nagitudlos yung maestra Ang ginikanan nagkinto intawag maayo nga dili makapasakit sa bata kay basig ang bata mo sumbong didto sa DSWD.
Sumuna nga pero pwede ra na makapitik o gamay basta importante dili lang mabunog ang bata. Pwede nga pong ka pero nang ko ibang bata kasama ni Sor nga may mayan kay mo yaw-yawan nimo layas-layas mo dayon. Na yung mga bata ingon ana layas-layas dayon. Onya kanang mabaog sa kwan lang karon panahon na mabaog tolerance ang ato ang mga bata dali bang kanang mahiubos gani magkuan layas dayon di man pre sa una nga molayas sa bukid sa una kasamang Nestor molayas sa bukid asa man ta paingon nga og molayas punta dito ala nga adto sa sapa ako raw punta dito. Ato ni hatagag pagtagad kay unsa man ni panahon na bagyot panahon na ba mga sukindig paminaw nga kaning ni ang maong balaod iamindar na kining ni ang maong nga balaod ni Kiko Pangilinan karon Kiko Pangilinan unsaon na to ni kining 14 anyos o 15 anyos nga nakapatay karon ni saka na ra ba ngadtos 20 ka mga individual ang mga naangol 20 ka mga individual ang naangol unya tulo ang patay. Kiko Pangilinan bi unsaon pa nato niko samtang sa laing bahin ato tagan sa doga pagtagad mga sukindig paminaw kay dito sa Negros Occidental dito San Carlos City mga sukindig paminaw do na poy usa ka tinun-an nga nanunggab og usa ka tinun-an unsa ba ning kalakihan nagtubag man kasamang Nestor dito sa Cavite do na poy nanunggab dunay gipangdunggab dito nga mga estudyante pod sulod sa classrooms kasamang Nestor dito sa kauluhan dito sa Cavite pagkangiluhan tan-awon nanunggab pod may estudyante kaganiha diri po nahitabo San Carlos sa Negros Occidental nga usa ka estudyante matud pa nanunggab pod og usa ka estudyante or ato ning tan-awon kay sa initial nga report usa ra man kuno dunggaban pero manghinaot nga wa ni makadunggab puglain kanin diri sa Negros Occidental nasa diri mga sukindig paminaw sa eskwelahan sa San Carlos City Negros Occidental kasamang Nestor to ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw kay na unsa man taw nagtubag-tubag man ni nagtubag-tubag maning ni ang kalakiha ron nitubag man diri sa Negros Occidental mga sukindig paminaw o niya kanang na ang kuan ra ba nitubag diri sa Negros Occidental nya dito sa Cavite po dito po doon na po'y nagdinunggabay dito mga estudyante mao na nga makuyawan sad no ato maginika na makadungog ba ning niang Straight to the point. nga mga taho mga sukindig paminaw kay imong anak in town dito malipay ka kay safety in town malipay ka imong anak kana sulod sa eskwelahan malipay ka kay nana sulod sa eskwelahan nya unsa man di ay nga ang kuyaw nga kuan man di ay kanang na ang tuna man day posibleng mahitabo nga dili maayo dito sulod sa eskwelahan unang atuang nga mga eskwelahan karon manghinaota nga inyuhang ipatuman ang hugot nga seguridad bisag mga bata na dili din nato kumpensaan di nato kumpensaan mo bitaw nga dito sa amo sa gihulngan mga sukindig paminaw do na eskwelahan dito nga inig sulod sa mga bata do na gyud mo check sa bag do na mo check sa hawak sa mga lalaki wa bay hinigiban nga gidala. Straight to the point. Sakto na no nga kanang naa nga mga pero kinahanglan nga ang motsek ana i-training gyud maayo kay unya ang babae po'y patsikon ana kay basi og babae unya laki po'y motsek unya delikado na pod og ma-issue na po na or mahikapan ng dili mao Okay, balik ta karon sa taod baka sa mahuman lamang sa importante kay sa pagbalik dugang nga mga pa-shout out og mga hisgotanan. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, unya tong hatagag pagtagad sa de makasama kay kanang nang atuang isgutan sa garon Atong hatagag pagtagad ang kaning ni ang panghitabo na turon. Mura og natabunan ang atuang isyu sa kaning ni ang leadership sa Senado kasamang Nestor. Arag natabunan mga sukindig paminaw tungod aning nahitabo aning ni ang mga eskwelahan o mga tunghaan nga adunay kana bitawng nahitabo ba nga dunay kinabuhi nga nakalas. Dunay mga kinabuhi nga nakalas
Anya si kuan nito naminaw to Jima Harantelia Madora. Naminaw sa dato isog naman kaayo ang mga kabatanunan. Oy, wala na may kahadlok sa Ginoo. Si Roberto Tabulong, saon na ang pasukod sa kaatbang sa politika man god agi priority. Anas Martinez Neil, shout out ni Nanay Karina Pirozzo. Naminaw sa dato di ay. Og si Mirna Civiliano kanunay nga naminaw sad nato. Mga ginikanan i-check gyud sad ang bag sa ilang mga anak una muadto sa school kasama. Follow up sila sa teacher kung dagan kung dagan ilang anak sa room kasama. Dagan danagan sa. Okay, so muna nga kanang na ang didto mga sukindig paminaw sa Cavite sa dito sa Cavite, duha ka mga managlahi nga eskwelahan ka sa mga Nestor, ang doon na po'y nahitabo din pagpanunggap. Mining dito sa Cavite kay wala may nooy gikataho nga nangamatay pero dunay dagang samdan. Dito sa Cavite, duha ka mga eskwelahan ang nahitabo sad niadtong miaging adlaw. So kani gahapon kanin diri sa Tacloban, ang kanis Tacloban mo'y grabe-grabe gyud dili grabe gyud. Tungod kay niabot na og 20 kabok ang angol, unya tulo ang patay. Doon na kunoy makritikal ang gidalas tambalanan manghinaota nga maka survive in town to, manghinaota makasama nga naa na in town sa maayong kondisyos lawas. Unya diri sa Negros Occidental ganiha. Doon na po'y nahitabo kaganiha nga gidunggab mga sukindig paminaw. Unsa ba ning tubag-tubag man ni kasamang Nestor? Tubag-tubag man ning hitabo taon? So dire sa Negros Occidental sa San Carlos City kasamang Nestor at bang Ramnes Toledo, kananaa nga San Carlos. Adto po dito kay kanang gidunggab, gidala dayos tambalanan. Amo na makuha tag update karos kapulisan og unsa na status aning biktima. Kay gidunggab kasamang Nestor. So dito sa kanang naang Cavite, kuani kanang naang grabiha no. Grabiha nga panghitabo in town. Makakuan ta ba nga unsa man ni? Ngano man ni nagsunod-sunod naman hinuon ni? Sunod-sunod naman noon yung panghitabo in town, mahinaot ha nga wanay laing mahitabo ani. Manghinaot ta kasamang Nestor kay sus. Kakuyaw ba in taong palandungon aning ingon ani nga dunay mga mahitabo ba nga ingon ani bitaw niya mga bata ba. Puti luuya in town. So dito sa dito sa usa ka private school di ini, dito sa General Trias sa Cavite. Kasamang Nestor, private school ang usang eskwelahan, ang usa public. Unya dunay usa ka grade 8 nga estudyante ang nanunggab mga sukindig paminaw unya 7 ka buok in town ang mga nadunggaban. Sus. 7 ka buok nadunggaban pod. Sus pagkaluya tos mga bata nagsininggitay oy kay sunan ka nga ang gipandunggab grade 5. Grade 5 ang mga bata nga gipandunggab. Gagmay pa in taon na kay kasamang Nestor. Grade 5 ang mga bata ang gipandunggab aning ni ang grade 8 nga estudyante. Kani grade 5 nga mga pupil taon wa gid in tawo yung mga kuan pa ni kasamang Nestor. Sus pagkaluuya no pitur magyug ka buok. Ato ning kuno ato ni hatagag pagtagad sa no nya standby lang sa kasamang Nestor kay tong balikan ni karon taon. Kay ni sinyas kasamang Nestor nga mo kuan sa tapay hinomdom sa tagamay Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, ito pagtagad no sab ni makasama kay dito sa kananaang Cavite dunay video kay balo ko nga ang uban nakakita na ni ining maong video ang uban sad wa pa makakita or nakakita na atoan ning tan-awon og balik makasama kay
Kaning ni aba, ikaw, inahan, bisan gani og dili ka ginikanan ka sa Mang Nestor, ha? Magtanaw ka ning video, murag magpanghadlok na sagkang, ha? Sa may tabo in taon si mong anak to eskwelahan. Ha? Sunan ka ni nga, mo lagi na nga maginikanan, lipay na or kanang gaan na ang buot kung ang mga bata makaabot na sa sulod sa eskwelahan. Ha? Sulod sa eskwelahan, labi nagdana sa classrooms, labi nagting klase. Ngano man, naadiha ang maestra. Ha? Naadiha ang maestra ka sa Mang Nestor. O gawa sa mga maestra nga naadiha, doon na pag yung mga officers, classroom officers, nga gibutang ang matag classrooms para nga dili lang ang mga maestra, mga sukindig paminaw, ang makabantay pod ba sa ilang mga classmates or kanan sa mga pupil, sa mga estudyante. Ha? Pero muna nga karon, tungod aning sunod-sunod nga panghitabo, ang uban nga mga ginikanan, medyo, doon na sila kahadlok ka sa Mang Nestor tao. Sila mga anak kay mo, lagi na nga, ang uban biya, ihatod sa eskwelahan, pag naan na eskwelahan, ang mga ginikanan, mutanaw gyud maayo nga nakasulod bagyod ilang anak sa gate sa eskwelahan, ni sulod bagyod sa classroom, usa mo uli. O niya mo ingon nga, dili mo gawa sa gate nak ha, basta dili may maabot. Kuhaon, hatod kuha. Muna ikaw ang ginikanan, malipay kay abot mo dito sa eskwelahan na nga, nanang bata eskwelahan, safety, at least, kaingon kasi mo kagaling ng safety na. Safe na sila dito. Pero kaningon ani noon, ug ingon ka nga, isolated daning nang hitabo ka sa Mang Nestor, ha? Manghinaot ta. Pero kanino sunan ka, o diri sa Tacloban. Sa wala pa nahitabo ang Tacloban, mga sukindig paminaw, dito nahitabo sa kanang naang Cavite. Ha? Pagkahuman dito sa Cavite, mga sukindig paminaw, duha ka mga tunghaan sa Cavite. Usa ka tunghaan sa Tacloban, unya karong adlaw dito na pod San Carlos. Ha? Sa San Carlos City sa Negros Occidental. Nag-involve gihapon og mga estudyante. Ha? Tanawa ra gunin sa Cavite kasama ni sir atong tanawon be. Ato nga tanawon kasama Gerald Palihog tabe. Kanin diri sa Cavite ba. Tanaw ang mga bata na alibuag kayo. Ang mga bata intaw na asulod sa kanang naa nga room na alibuag. Ha? Na alibuag kay gisulod aning usa ka kaning ni ang sus grabe paspasa kare sa kasama ni Sorabe. Sige. Okay? Kani mao ni di ay. Naman ni audio kasama Gerald wala. Sus, gabiya siya gitay. Hala! Jesus! Hala! Aray ko! Jesus, Ginoo kang ilong tanawon. Uy! Ay, Ginoo. Sus, kaluoy mga bata. Sus, iyayag daganay, pero wala na nangasamad na. Hala, Ginoo ko to na. Agyoy. Sus, grabing sinagitas mga... So, nakapino, mga grade 5 pa ko ni. Mga grade 5 nga mga bata, mga sukindig paminaw, ang gipandunggab no tanawa ang babae di ining ni ang kuan, kaning ni ang nanunggab, oh. Sus! Giabanid gyud nganong wa man sila managan dayon nga nakadunggab og usa or duha, nganong wa man sila nanagan dayon? Pero noon basig na trauma sila or natulala sila. Wa nakadagan. Tanawa sa mga nisor ha. Sus, grabiha, ani, uy. Tanawa, ha? Nikalit og sulod, hala. Jesus, aray ko. Ay, Ginoo, taon kangilo. Ay, pagkangilo, taon paminahon. Ay. Tanawa. Sus, pagkangilo. Pus, kaluoys mga bata in town, ay. Dito nes Cavite. Sus, kuan mintaw kangilong paminahon. Pagkangilong tanawon, oh. Sus, singgit kita aray ko, oy. Jesus ko, Ginoo, tanawa. Jesus kasamang ni Soro, tanawa, oh. Usa pa nanagan. Dunay ni dagan, unta.
Amoy. Doon na untay ni dagan nga lalaki ni gawas na apsan sa kutsilyo. Gihansakan may gani kay sus Ginoo ko in taon. Oy, grabe yung pagkahansak ani oy. O tanawa. Dago sa kay estudyante murag talima niya ana-anaa sa kutsilyo kasamang nisto diri buko-buko. May gani kay wa malusong-lusong dagway ni. Pagkakuyawa aning niyang hitabua oy. Mo nang ngilog yung tanawon, pagkangilog yung tanawon. O tanawa raguning ni ang maong babae ni mga sukin tigpaminaw o niya matod pas initial investigation sa tong kapulisan nga posible nga dunay depression, dunay gi-suffer nga dunay kanang naabang gi antos mga sukin tigpaminaw nga depression. Kining ni ang maong nanunggab in taon nga estudyante, kay grade 8 naman ning kaning niya ang kaning mga yang gipandunggab grade 5 pupil kasamang nistor. Tanawa be kuno itong kuanon be. Sus. Kabiha ani be kuno be oh. Pagkangiluhan ta na tanawa kanang pagsulod niya sa eskwelahan ditsog panunggab. Tanawa sa tutulo pa to. Kani usa to. Sus Ginoo ko sobras 5. Uy, sa tutulo pa 5 unom. Uy. Uda pagyud oh. Wag gyud nakakuan nga itukmo nila or kuan ana. Hala ko Ginoo taon oy. Naunsa maning hitabuak sa mga nisor no. Ang kuan ko no i-play ko nung kuan dong itong sounds nung RAL be. Sus grabiha ani oy. Pagkangiluha. Be kuan ko no kuan asa mang sounds ani kuan ko nung sounds ko no. Kuyawa aning kuan na oy. Balupos mga bata ba oy. Tanawa oh. Sus. Hala oy grabiha oy. Ngano man tao ni oy. Purtig yung pagka kuan na yung taon. Hinilakay og maayo kay sunaka na oh. Babae unya na naglingkod in taon ning mga pupils mga sukin tigpaminaw sa ilahang mga lingkuranan kay nagkuan ba? Usa ba kanang na ang break time ba ni o snacks? Muna kani mga naminaw to mga maestra or kato mga doon na mo yung mga kuan nga mga maestra kinahanglan gyud nga close kinahanglan doon na mo close monitoring sa inyuha nga mga kuan gyud bata o nya bisan og kanang recess na siya doon ay break time kinahanglan gyud nga mo kuan gyud mo inyo gimatayan ay tanawa sus Ginoo taong ko ang kaning mga bata nga naglingkod sa atubangan maoy unang nangaigo sa dunggab. So nang kapito kabuk ang nangaangol. Pero ningon to sila nga basig mo sobra pa. Kay doon naman tayo ni dagan nga lalaki o niya doon na untay lalaki ni dagan gigukod na absan sus na igos buko-buko na lupog in taon oy. Nalupog wa gyud nakaulang. Way nakaulang. Tanawa ra gud ni kay sa CCTV kasamang nistoro. Way nakauwang. Agrabiha Ginoon. Pagkaluuyan tan-awon oy. Tanawa ang katugong usang nga estudyante taon na kuan ngin tawag aray. Kuan tawag agay. Kat sakit kayo in taon to nga. Sus na unsa man ning kuana oy. Ikaw na kana na ibalik ko to kasama Gerald be ko na. Kani tanawa oh. Sus Ginoo tawad ang kangilo. Tanawahan akuan mayo. Sus sasakitan in taon ni so naka nga kutsilyo ang gigamit. Kaning hunting kasamang nisor asa man ni sa kakuha ani. Posible ba dito sa kantin or nakasuod sa gate nga dunay kutsilyo ning bata? Una ka na to mga gwardiya dagoy sa mga eskwelahan, kinahanglan na gyud. Nga tagsa-tagsao na to ng mga bata og kanang na ang check nila mga bag. Kawata kay balog dunay dumot na pero sa una kasamang nistor. Yung sa mo ang eskwelahan sa una, doon na may magrupo-grupo gyapon. Pero sinumbagay rin, tuwa may nakauna-una ning dalag kutsilyo nga dinunggabay, wa man. Sinumbagay ra, kanana ang pananglitan o mag-abot magsinumbagay raman ha. O mga babae sa dugmo rapot.
Dinugmuay, larotanay sa buhok. Pero kaning mga batanon karuwa naman, dinunggabay, pinusilay naman. Pastila ning kuan na hitabua taon, oy. Kangilon taon ning hitabua. Kangiluha, no? Naunsa naman taon ni, oy, mga eskwelahan naman ning naay mga krimen in town. Matod pagkasamang Silvia Reformado Phil, na? O niya, hoy, Ginoo ko, kaluoy bentos mga bata, oy. Matod pa ni kasamang ging mausisa. O niya, kuan, ani, kaning kutsilyo daw gidala, ana, na sak uban, niwala kaliho kasama, na influenza tingali sa cellphone, o kaha naay sakit sa utok na kasama. Matod ni kasamang Glinda Masong Lagos, mo lagi taon, suran ingon ani, oy. Standby lang sa kadali, mga kasama, standby lang sa kadali, ha. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Asa man ang sulti nga John Vic Remulla nga mas safe na ang Pilipinas ngayon, murag natulog yun ni John Vic, or tua sa ilawom sa dagat ni siya nagpuyo. Matod pa ni kasamang Mark Linel Padisyo. Mo lagi kanini ang naunsa mahinoon ni nga daghan naman di ana mas eskwelahan ni nahitabo mga sukindig paminaw. Kaning ni ang maong mga ingon ani bang bayolinte nga mga buhat. So mo nga kanang karon gi kuanan ang atuang kapulisan, ang atuang kapulisan mga sukindig paminaw ni suporta sila aning ni ang balaod nun nga tungod ni ini ni mga panghitabo karon unya daghan ng mga krimen nga nag-involve mga sukindig paminaw og mga minors. Daghan nga makrimen kasamang Nestor. So ni support sila nga okay lang og dili nato mapatuma ng 10 anyos nga mag-atubang og criminal liability, okay lang og 12 anyos. Kay karon naman sa 15 anyos. Pero kanang 15 anyos paubos, mo na'y walay criminal liability. Ang 16 o 17, mo'y adunay kanang na ang, pero mo na, ang korte mga sukindig paminaw, kinahanglan pamatud-an sa ditos korte nga, doon na siya'y kana bitong kasayuran na kanang niyang gihimo, usa kadakong sayop, so pananglitan, ato ambot lang, ang mga naminaw sa nato, kay doon na may uban nga, dili po sila uyon, labi na katong mga grupo, mga sukindig paminaw nga, doon na say mga grupo nga, di po uyon, lagi, kay ang kanang mga bata, dili pa stable ang kanang naang mga huna-huna sa bata. No, dili pa stable, unyang uban nga mga bata lagi, di pa kuno makahibalo nga kanang ilang gibuhat sayop kuno. Pero ang bata baya og kanang naang makaingon sila nga, uy, na priso ra ba to si kuan kay mo ni mauna dili na ta mohimo ana. So dunay mga advantage, doon na po yung mga disadvantages. Aning ni ang maong kuan pero kinahanglan nga doon na mga eksperto gyud ani. Doon na mga expert unya doon na mga scientific or scientific naman. Doon na mga specific gyud mga sukindig paminaw nga pag tuon aning ni ang maong sitwasyon bitaw. Unya kanang na ang ilahang pagtuon ani, magtuon sila, mo kandak sila gyud dito sa ubos o diri sa ubos og pagtuon kung angay bang ipasar ni. Unya pananglitan og kaning mga minors, pananglitag dayuno ni balaod ba nga 12 anyos. Kanang na ang 12 anyos, 13 pwede na mapriso, magbutang lang tingali pog mga prisuhan nga kanang paras mga bata. Di lang po isagol tingal ato mga priso nga mga tiguang na kay kuan man. Unya kuan lang po tingali or pero mo na importante kayo mintras wala pa ng balaura ito maginikanan og badala pa gani nato og guyod ang ato ang anak. Paingon dito simbahan tingali kasamang Nestor kasamang Kimas maayo. Kay na may uban nga manimba, bulag-bulag ang panimba mo simbang mama, di madili makuyog ang papa. Mo simbara ang mama, di makuyog ang mga anak.
ang mga anak to agaduwa to as barkada. Kaning barkada usa ginang makadaot sa bata. Ha, kay dako na og factor mga sukin dig paminaw kanang na ang pag kana bitawng barkada na dunay impluwensya dito sa mga barkada. Usa na nga dakong epekto. Sumo na nga kanang na ang ato mga kaigsuonan, labi na to maginikanan na atong giyahan ang mga anak bisag unsa man ka nga sikta, unsa man ka nga relihiyon, unsa may sikta imong gisudlan, mura importante tingali kaayo nga panahon na gyud nga ato mga bata ayaw mog simba nga inyong bata dili makuyog kung naaras inyo ha. Ayag pasagdi nga kamo nagpiyong-piyong dito inyong mga bata naglululambiyong sa barkada. Niya kanang na ang kanang atang agakon, no? Agakon na to kay aron nga dili sila matumpawak mga sukin dig paminaw sa kalautan kay dunay uban na kanan nga mga tarong. Doon na po yung mga anak nga hiwi gyud. Dunay mga hiwi o niya kanang supakira gyud, mosupak gyud. Mo na nga naagi padul nga no sa mga anak nga supakira. Supakiro do na gyoy kananaan padulngan. Okay, niya wa naman ta igong oras makasama dali aras tuang dali aras sa oras paspas kayo. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.